Wow, kita nyo manday tani. Oh, apo unay nakadado si kayo. Ni, naluluumdan. Agtitinag da pa yun nun. Dado niyo, ma-overripe dan. Dalang kumamayat nga gumatang kaya na ilako ko. Tani oh, say-sayang. Pati bang manggag, titinagdan. Oh, automatic nga titinagda. Ni, kasang malagitan eh. Papaapalan na kakang kanayon ti lumboy na kita lumablabas si tawol ko ka si kayo mo ti paapalak niya. Ako nga napansin nga nagadugayam ti bunga na ti lumboy di ti likod ti palay. Perperdida pa yun nun. Nakita nyo na perperdidan ni. Oh. Perperdidan si kayo ni oh. Nalunglungsok dan. At ado ti maperperdi nga prutas dito ilikod ti balay. Ni samantala di tapalpalengke naggingina agitoy. Ni perperdidan ni say-sayang. Say-sayang ay na nasidag lang ko mati palengke ay kat ilakok dagitoy si kayo. Ayan. Gumakang kapsap. Medyo mal sa asum tayo yung kaktisuka. Afim. Tasamit gam na yun nakabay-violeton. Aldi medyo pintis pa lang kukwa. Nasagpot. Nalilo? Nalilo? Get me ah. Ngayon may kayang kakapsak ng mga tayo lumboy. Sure ka? Kun! Late na eh. Okay. Oh, dabay tati ko anak ko. Ay, diba? Makapakolor tingipon ako eh. Tapay ni. Kasamot nagkapot. Oh, busy damot nga agokisti ko ah. Susup. Susup. Oh, garamid na kano ti tawag dayon. Bino, bola mo. Bola-bola kano nga susup. Kun! Late na eh. Okay. Oh, dabay tati ko anak ko.